Down sa init. Wow! Ning naog ko guys kay di kasakag kasi kulad tong kimba. Ito. Ah. Dool na lang mi guys sa amo ang hatdan. Nya ning hunong mi dinhi kay ipatawag tong tag-iya aning kahoy kay among ipatod kay sa kaon ning karsada ani. Na naala pa dadto unahan nagila ha. Unahan mulibot pa. Adto kay naay dahang ituon nimo nilabay. Maoy nagtawag adto. Karong bahin kaning bahina guys ni abot na mi. Na. Oh. Yung una ko kay na. Lakaw lang ko kay matuwang-tuwang man. Mao ni gamitan sa kahoy guys kaning baya. Arong mahuman ni. Okay. Kit nya karon Kanari mo guna iro. Kinabutan kay ng mga anak ko ay asam. Ngige. Ibutang ba kay nang usa? Ibutang hindi kanang iro no. Wala. Ayo lagi. Iisog ayo. Kanang iro. Wala kay lasa mga mo. Usa karon guys, mobalik na pud mi ngadto sa Tagbilaran unsa mo diretso mi dito sa kuan. Kanang Baluarte kay adto kuno mi manihapon. Sige mo adto na mi. Karon guys, nya nami sa Baluarte. Pili na mi ani og makaon. Kudak-kudak sa ko kay kuan. Namili pa man og sudan. Wala ay puso hindot kayo. Kami tanawon da. Kami pud ilang kuan kay dili lata. Ang sud sa ilang puso. Kanini ni anan ni sa kuan. Tagbilaran. Manami kaon dito. Silpi dayon. Guys, daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Palihog ko og click sa notification bell all og i-share na rin para updated din kayo sa lahat ng videos ko.